Sa ngalan, samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo manaa kaninyo. Malausap kanimo. May suno ba ni Santos nga misa, gihalad nato ang tanan natong bahanungdan. Ato sa gilaki pag-ampo ang kalag ni Julio Cardinal Rosales, ang kanhi atong arsobispo sa Sugbo, karon ay ang death anniversary, og ni Brad Buloy, kanhi nga dugay sa mga lagad isip sa Kristan Mayor sa Katedral. O gato sa Panginoon sa Ginoo nga unta mahuman namo sa team uban sa panabang ang mga proyekto nga atong gisugdan, no, ang church facade, ang umaabot nga signage sa atong cathedral o ang comfort rooms o water closets. Maigsoon aron mahimo kitang takos sa paghalad ato karon hinulsulan ang atong sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagam sa tanan o kanyo maisuon nga nakalapas ako dako yamot sa hunahuna sa pulong sa buhat o sa lapagbuhat sa kilang buhaton kaya akong sala, akong sala. Busa na muyo ako kang Santa Maria kanunay ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kanyo maigsuon anyo kong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagawon sa tanan ug pasayloon sa atong masala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Kristo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Magampo kita. Muabot unta kanamo nangamuyo kami Ginoo ang gahom sa Espiritu Santo. Pinaagi niini magkahimo kami sa paghinumdum sa imong kabubuton ug pagbuyo sa binuutan nga kinabuhi. Kinaahong gipangayo pinaagi sa among Ginoo sa Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo Dios hangtod sa kanturan. Amen. Kinutlong gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang didto si Apolos sa Corinto, mitadla si Pablo sa lalawigan hangtod miabot siya sa Efeso. Didto gikahibalag niya ang pipila ka mga tinunan og sila gipangutana niya. Nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang mituo kamo? Sila mitubang, wala gani kami mahibalo kung aduna ba'y Espiritu Santo. Unya si Pablo nangutana kanila, unsa man di aing matanga sa bunyag ang inyong nadawat? Ang bunyag ni Juan, mitubag sila. Unya si Pablo miingon, ang bunyag ni Juan alang lamang ni adtong naginulsol. Og iyang gitudluan ang katawhan sa Israel nga kinahanglan mutuo sila ni adtong moanhi sunod kaniya nga mao si Jesus. Sa pagkadungog nila niini, gibunyagan sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Sa dihang gipandungan sila ni Pablo sa iyang kamot, mikonsad kanila ang Espiritu Santo. Unya, nagsulti sila glaing-laing pinulungan
og nagwali usab sila sa pulong sa Dios. Mga napulog duha sila katawo. Unya miadto si Pablo sa sinagoga og sulod sa 3 ka bulan giwalihan niya ang katawhan sa walay ko kahadlok. Nakiglantogi og naninguha pagpasabot kanila mahitungod sa gingharian sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Ang Diyos mitindog, ang iyang mga kaaway nagkatibulaan. Ug sila nga nagdumot kaniya, nanagan sa iyang atubangan. Maingon nga ang aso gipalid, mausab sila. Ingon sa talo nga milanay, atubangan sa kalayo. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Apan ang matarong nagasadyaw, naglukso sa kalipay, atubangan sa Diyos. Nalipay sila ug nagsadya. Awiti ang Diyos, awitig pagdaig ang iyang ngalan. Ang iyang ngalan mao ang Ginoo. Lukso kamo sa kalipay, sa iyang atubangan. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Ang amahan sa mga ilo ug tigpanalipon sa mga balon. Mao ang Diyos niya sayang balang puloy anan. Ang Diyos naghatag og puloy anan sa mga biniyaan. Ipagula niya ang mga binilanggo ngadto sa kagawasan. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Malindog paliw. Daikon ang Diyos sa kahitasan, daikon siya sa hangtod. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw Mayon ikaw, ikaw, O Ginoo. O Ginoo. Unya ang yamatinunan, maingon kang Jesus.
Karon yano gayod ang imong sulti o dili na pinaagig mga sambingay. Nahibalaw na kami karon nga nasayod ka sa tanang butang ug wala ka makinahanglan nga aduna pay mangutana kanimo. Busa mituo kami nga ikaw gikan gayod sa Dios. Sa Jesus mitubag kanila. Mituo ba kamo karon? Ang panahon mo abot o karon mauna nga magkatibulaag kamong tanan, manguli kamo sa inyo ug inyo akong biyaan. Apan dili ako mag-inusara kay ang amahan naguban man kanako. Gisulti ko kini kaninyo aron makabaton kamo kalinaw pinaagi sa inyong pagkahiusa kanako. Paantuson kamo sa kalibutan apan ayaw kahadlok kay gidaog ko na ang kalibutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. May son, may gabi natong tanan. Ang atong Ginoong Hesus nasayod na unsay mahitabo sa unahan sa pipila ka mga adlaw. Busa iyang giprangkahan no og ang iyang matinunan o iyang gidasig ayaw kamo kahadlok. Nahibaw ako nga kung maabot kining adlaw nga siya dakpon pantuson managan sila no magkatibulaag. Pero mubalik raw niya no magkapundok. Busa niingon siya nga ayaw kamo kahadlok kay giduaog ko na ang kalibutan. O ang Ginoo nagsulti sab nga kung magpabilin sila diha kaniya mabatunan nila ang paghiusa diha ni Kristo. Maysun ang eksperyensya sa mga unang mga tinunan sa Ginoo, unang mituo kaniya sama usab sa tong kasinatian no moagi kitag mga kahadlok kabalaka uban nato mo question sa Ginoo kung maabot ka nato ang bugat kayo nga problema. Baka pangutana ta, ngano man Ginoo nga ako pa man, ganong kami pa man, nga unta kanunay man kaming misimba, kanunay kaming nagsangpit kanimo, kanunay kaming mitabang diha sa makalihukan sa simbahan. Pero may igsuon, ang ato lang pabilin diha ni Kristo. Kay kining mga kasakit lumalabay lamang. Ang ending ni ini ningon ang Ginoo kung magpabilin ta diha kaniya, kumaning kalibutanon nga kinabuhi, makaambit kita sa kinabuhing dayon. Ug mao kini ang gisaad alang kanatong tanan. Ug mutuo kita ato siyang dawaton sama-sama tinunan. Midawat sila bisan wala nila matugkad, wala nila masabti ang magisulti sa Ginoo. Apan salamat na lang sa dihang ilang nadawat ang Espiritu Santo, sila maisugon nga misangyaw mahitungod sa atong Ginoo nga mao ang Mesiyas. Unahin mo silang lig-on nga masaksi sa kamaturan nga si Kristo mao lagi ang gipadala nga manunubos alang kanato. Mo ni Santos nga misa may son pangayo nato sa Ginoo, taliwala sa mapagsulay, taliwala sa mga kalisdanan, magpabilin ta diha kita ni Kristo. No atong pangayoon kay siya lamang ang atong tuburan sa paglaom. Siya lang ang atong tuburan sa atong usog o kanasig. Amen. Tapos niya nabuntog ang kalibutan, gipadala ni Jesus ang Espiritu aron pagtabang kanato. Magampo kita alang sa kusog ug pangayo nato ang iyang panabang. Mutuaw kita sa pag-ingon, Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Ginoo, paambita kami sa imong kadaugan. Nga sila nga nag-antos tungod sa paglutos, makaangkon sa kaisog aron magmatinud-anon sila
sa ilang gituuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pambita sa kami sa imong kadaugan. Nga sila nga gitintal, makabuntog sa ilang mga kahuyangan pinaagi sa grasya sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pambita kami sa imong kadaugan. Nga sila nga mibalaan sa ilang trabaho, sa ilang propesyon, o sa ilang negosyo ngadto kang Kristo, makadawat sa kusog sa pagtuman sa ilang mga katungdanan sa Kristohanong paagi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pambita kami sa imong kadaugan. Nga ang mga masakiton makasinati sa makaalim nga paghikap sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pambita kami sa imong kadaugan. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot. Mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pambita kami sa imong kadaugan. Nga ang mga matuuhon nga nangamatay na makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pambita kami sa imong kadaugan. Makagagahom nga amahan, na mabuhat nimo ang tanang butang, itugot nga gamiton namo ang gahom diha sa tanamong gipamuhat alang sa imong himaya. Kinamang gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Maigsuon pagampo kamo aron ang inyo ug akong sakripisyo dawaton da sa Dios nga mahan makagagam sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa katong kapuslanan ug sa tibuok ni Santos kasimbahan. Ang mga halad nga walay buling maglinis unta kanamo Ginoo ug maghatag sa among makalag sa kusog sa langit ng grasya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw inyo makasing-kasing. Amo lang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagam sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagabanhaw nagpakita sa tanan niyang matinun-an ug samtang nagtan-aw sila mikayab nga nasa langit aron makaambit kami sa iyang pagkadiyos. Busa puno sa makalipay sa Pasko, nagmaya ang katawhan sa tibuok kalibutan, ug uban sa maanghel sa langit, nagasangyaw sila sa himaya, duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahom. Uno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos gadikaw o Ginoo ang tumuran sa tanang kasantos. Ipadalay may espiritu ang pagsantos sa mga gasa aron mahimo kini alangkan namo nga lawas ug dugo na Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iya matinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan
alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kaniyo pausab, bihatag nini ngadto sa matinunan ug miingon. Dawata kini og panginom kamo tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron na masala mapasaylo, buhata kini abahandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanaw, si Kristo mabalikan ni. Aron mahandom sa kamatayon o pagabanhaw na sa Kristo, dagahalad kami kanimamahan, ninimpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kaymo kami giisip nga angayan, nga moatubang ug malagad kanimo. Himo nga kami nga malawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose among Obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi sabang maisuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diya sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, ilabi na si San Vitalis. Uban kanila amay ikaw nga daygon ug amay kang himayaon, pinaagi na Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahanturan. Amen. Amen. O karon maghiusa na sab kita pagsangpit sa atong langitong amahan, ginamit ang mapulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Magayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesus Kristo among manunubos. Kay imong managingarian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahanturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among masala, kunili ang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw o kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Karon to'y pakita ang timaan sa atong pananig sa unay, panagdait manaa kaninyo. Kude sa Diyos na gawatan sa mga sala
sa kalibutan. Kaloy kami, hatagi kami sa kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mansala sa kalibutan. Bulahan ang tanan nga gidapit dinhi sa iyang panihapon. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Magampo kita. Kabangi ay mong katawhan nangamuyo kami Ginoo ug himua nga iyong gibuhong sa langit ng mga misteryo mulabang ngadto sa kabag-o sa kinabuhi gikan sa karaan. Kinaong gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagam sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihala na ang misa, darang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat, Salamat sa sa Diyos.